Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Ako lang gito yung kanta, kaya akong sundod nga isugilon sa inyo, nagpuyo sila sa bahay kubo. Ang akong isugilon sa inyo, usa sa mga paborito kaayo nga sugilanon sa labi na kanila mag-istorya gani ko, mag-storytelling ko sa gawas. Favorite gid nila ang Legend of the Pineapple. Ang alamat sa pinya. Kundul patula, upot kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, at sa paligid nito'y mayroon pang linga. Si Pina o iyang mama, nagpuyo sila sa bahay kubo. O ang bahay kubo na ipalibutan og daghan kaing mga tanom, no? Ang ilang garden daghan kaing mga bunga-bunga. Mao nang malipayon kay sila nga nabuyo didto. Pero si Pina, kuan kay na siya nga bata kanang sweet kay na siya. Pero usahay ka maaslom na siya nga bata. Kalit lang na siya. Usa ka adlaw, si Pina o iyang nanay naa didto sa garden. Naglakaw-lakaw iyang nanay. Kay syempre, no, presko nga hangin. Wa man sila gawas dito sa gawas gyud. Diha naman sa ilang garden. No? Pagka-presko sa hangin sa ilang garden. Pero, uy, kitanaw sa iyang nanay, ang ilang yuta, uy, napuno sa dahon, nga gikan na nga tagak, gikan dito sa taas, no, sa mga punuan, murag, na-stack up naman dito sa ilang yuta. Ni anak siya, yung nanay. Pina, lakaw dito lang ga, dito sa taas, kuha atong silhig tukog. Si Pina kay, masunuron ba na siya nga bata? Oh, nay! Pero samtang nagdagandagan si Pina padulong, na siya'y cellphone. Sige, gihapon siya tanaw sa iyang cellphone. Yeah, of course, nay, anak. Uy, niya napagod siya'y social media account na siya'y Facebook. Niya ganahan kaya siya mag-selfie. Selfie diri, selfie dito, unya mag-picture bisag unsa-unsa kay i-post dahil na sa Facebook. O, Pina, pagdali. O, nay! Nay! Samtang nagsigitan ako sa iyang Facebook. Asa man ang silhig tukog, nay? Pina, ang silhig tukog naa sa kusina. Nakasandig sa dingding, tapad sa dako nga balde. Ang balde tapad sa dako nga planggana. Ang planggana tapad sa dako nga galon. Asa gani gibutang ang silhig? Nakasandig sa Okay, no, nakasandig sa dingding, tapad sa dako nga balde. Ang dako nga balde tapad sa dako nga planggana. Ang planggana tapad sa dako nga galon. Kasi Pina, sige ra gihapon og sige kulikot sa iyang cellphone, ambot ba niya? Pina, pagdali! Nay, wa manggali na ako nakita ng dako nga balde. Hay, Pina! Kung ikaw gali suguon, pagpangita og mga butang, ang imong gamiton, mata, dili ba. Lagi, nay, wala ko nakita diri, nay. Pero, sige, gihapon siya og selfie dito, no? Pak! Selfie, pak! Ay, ang nanay ni Pina, misurrender na lang. Pina, akong sugo, ako ra po'y tuman. Saka yan nanay dito sa taas. O niya ra Pina,
Ang silig tukog nakasandig sa dingding tapad sa tapad sa dako nga balde. Ang balde tapad sa dako nga planggana. Ang planggana tapad sa dako nga galon. Sa sunod pila nga akong giingon sa imuha, kinahanglan ko mangita kag mga butang ang imong gamito na ang imong mata, dili ang baba kay kana mo imong cellphone ba? Bantay gid na siya ha. Imong cellphone ako na gid ang embargo ako nang initan ko ginagtubig ilatan ko na day. Ato na iyang nanay, no? Bisag sige bagot po nanay, pero palangga kayo na iya si Pina. So, naog iyang nanay. Tapos, nagsilhig. Hangtod na limpyo na ang ilang nataran. Nga na permanente ang mahitabo sa ila kung suguon kay na si Pina. Sige lag cellphone. No? Unya, di na hinun niya bakitaan ang mga butang. Ay, sa sunod nga adlaw, nagsuri-suri na po iyang mama dito sa ilang garden. Uy, iyang nakitaan nga ang mga kamatis. Puno kay sa mga hinog ang mga bunga. Nagpula-pula na sa kahinog ang mga bunga. Kinahanglan i-harvest na ning mga kamatis. Pina! Kabalo mo, asa na po si Pina? Nadapit sa hagdanan naglingkod. Og cellphone na sad. Nay! Sama nay! Uy, Pina! Kuha dito sa taas ang basket. Kay ato nang i-harvest ning mga kamatis. Nagpula-pula na sa kahinog. Nay! Paspas yung taon si Pina, pero hampit mapandol kay sigig cellphone, no? Uy, ala! Ang akong classmate, amigo mo din sila. Ako po ning i-friend, like. Sige lang siya pong selfie. Unya, post dayon. Pina! Nay, lagi! Ang basket! Nay, asa man ang basket? Ang basket, nakabitay sa likod sa pultahan sa banyo. Asa to dapit ang basket? Ha? Nakabitay sa likod sa pultahan sa banyo. Nay! Magali na ako nakitaan ang pultahan sa banyo. Pagsulti ni Pina adto, diriyot intawon na collapse ang iyang inahan. Pina, unsaon na lang ka Pina. Nagsulti lagi ko nga kung mangita gani kag butang ang imong gamiton. Dili ang ang gamiton ang mata, dili ang baba. So si nanay na pod. Hay Pina, akong sugo, ako'y sugot. Niara Pina, giabre ni ang pultahan. Naara ang basket, nakabitay sa likod sa pultahan. Ikuha niya ang basket, kanaog na po siya dito. Daghan naman kaayo ang mga kamatis. Sugo ko aning, uy, nay, upat ka bata. Alibo langga. Tabangi ninyo og harvest aning mga kamatis, tagaan mo na kong bahin. Alibo diri. Oy, Pina, tabang diri, Pina. Ali. Nang harvest sila. So, sige, ihapa na ninyo ang pila inyong na-harvest. Pila na siya ihapa. Pila tanan? Pila? 75. Sige. Kuha na ako ning 25 sa 75. Kay ngano, ako may tag-iya niya. Ako man po'y nagtanom. Ako po'y ang nagbantay nga bunga. So, 25 ako. Kadang 50. Bahinon ninyong 5. Upat mo ko plus si Pina. Bahinon ninyo. Tagpila man. 50 divided by 5. Ang 5 tunga-tungaon sa, ang 50 tunga-tungaon sa 5. Tagpila mo kakamatis. Uy, very good. Nadunggan yun ako inyong mga tubag. 10 daw, 10. Sige, pagkuha mo, tag 10. Imo 10. Imo po 10. 50. 10 po kang Pina. Uy, very good, salamat. Sultiin yung mga ginikanan nga. Nagkuha mo, nag-harvest mo kamatis din. Dili na siya child labor ha. Kay gisugo ra ko na. Muna ko, gihangyo lang mo.
Oh, karon, naaman ko'y 25, di ba? Naapoy bahin si Pina nga 10. Pila man ang nabilin nga kamatis sa amo. Uy, very good. 35 ka kamatis. Uy, murag ubay-ubay na ni himuong tomato sauce. O ang uban po isagol sa mga tinuwa, no? Very good. O Pina, dada dito. O gidala po ni Pina ang basket nga na mga kamatis. Pero sige, nagyapon siya. Og, hala, selfie dito. Og sige, gihapog, hala, pak, pusing diri, pak, tak. Hala, pusing dito, pak, pak. O Pina! O, ibutan ng kamatis sa kusina. Ing anak kasagaran ang mahitabo sa ilapina. No, magsige na lang na na siyang pabadlong sa iyang inahan, pero buutan baya siya nga bata. Usa ka gabi nasakit ang nanay ni Pina. Grabe ang ubo. Pina, nay, adto dito sa atong garden lang ka. Pagkuha dito limonsito, kanang kalamansi. Kay akong isahaw na ako kay pala tambal sa akong ubo. Cover your mouth when you cough, diba? Oh, nay! Dali-dali po si Pina. Pero, dali-dali. Pero sige, gihapog cellphone. Sige, cellphone. Nay! Nay! Asa man gibutang ang limonsito? Pina! Ang limonsito! Tapad sa kawayanan! Ang kawayan, tapad sa mangga! Ang mangga, tapad sa kapayas! Nay! Wa manggalit ako, nakitaan diri ang kapayas! Pina! May untag! Tubuan kang daghang mata, Pina! Mata sa imong aping, sa imong agtang, mata sa imong dughan, mata sa imong mga bukton, sa imong lubot, sa imong tuhod, para makit-an nimo ang tanang mga butang nga akong gipakita sa imo. Pagsulti niya adto, kabalabong mo, ni dalogdog, berg, mikilat, shhh, time's up. Unsa gani ang una mo abot kisay una mo abot? Which is faster, light or sound? I light di sayop day ko. Sige, repeat. Pina! May untang tubuan kag daghang mata! Mata sa imong mga agtang, sa imong aping, sa imong liog, sa imong mga bukton, sa tibuok, lawas, sa imong lobot, sa imong mga tuhod, para makit-an nimo ang tanan ako gipapangita sa imo. Pagsulti niya adto, mikilat, shhh, ug midalogdog, og nakatulog in taon sa kakapoy ang iyang inahan. Pagkabuntag, oy, murag magic. Nawala ang ubo sa iyang inahan. Pero, dungan sa pagkawala sa ubo sa iyang inahan, nawala po si Pina. Pina? Kalaog iyang nanay. Pina? Uy, mga langga. Mga bata, nakita mo kang Pina? Ha? Wala. Pag-adto niya sa garden, na siya nakitaan nga, uy, kakaiba. Lahi niya nga tanong. No? Ang buhok
Murag pareha sa buhok ni Pina nag-ana oh. Kay mahilig man kay ito mag-gel nga pinagahi gid kaayo. Og hala. Puno kay mata ang iyang lawas. Iyang gipunit. Hala. Kalahi ba ani nga tanong? Ug iyang gipanitan. Ug iyang gitilawan. Aslom. Pero kadugayan, mutamis. Murag si Pina. Bata nga, sweet, pero muaslom og kalit. Sigurado gid ang nanay nga si Pina didto. Kabalo mo nga no? Kay ngano tapad adto nga tanom naa didto ang iyang cheng cellphone. Giukay sa iyang nana iyang cellphone sa iyang anak. Time sa daw bi? Uy. Ha? Uy. Gitan-aw niya ang katapusan nga selfie sa iyang anak. Maun ni ang iyang nakit-an. Kakatapusang selfie. Pinya. Mauto. Kadugayan. No? Tukid ang panahon, ang Pina nga tanom, nahimo na dayon siyang, na-slide ba, nahimo siyang pinya. Mao dayon to, alamat sa pinya. Muna kita mga anak, para di ta mahimo mga pinya. Kinahanglan, no? Focus ta kung unsay gisulti sa tong inahan. Di ka lang iyang sugo, iya na pong sugot, no? Kasagaran nga reklamo sa ato mga mama, mga nanay nga siya ay magsugo, siya na po yung musugot kay di man ta makatol, no? Unya, syempre, sunod kita sa atong nanay kay Mother knows best.